One, two, three. Iya. Ilang gipalubong guys na Ana. Hi guys. Hello guys. Nanti guys, ala guys majung adlaw majung udto. Udto naman dire. Uban ko karon sang ante. Ug karon jang adia guys tan-awan gid ni ang anti ko gihan man gud ni sa anti nang ninagal mix video jang channel. Unsa ni jang adia ka tan-awa. Nay bye-bye. Kaya tanam si ko kaning palijaan ni, kaning planggana. Naa. Nanja ang sud ani. Mga panit sa gulay, panakot. Ana dyan alata naman mo nga ang ibalhin ag mga sabod sa palidya. Arang ning tambuka pohon. Kay mga malata ni ang sud aning planggana. Guys, lapi kani Kani ba guys kanina Sayote. Sayote ni si Jai itanam sang anti. Kani. Nani narek na. Ay tanam. Ya. Ang gawas na ijang dahon. Arang dyan katambok ibunga ni Japuhon anti. Kani pang ni ay ijang adia ni kaning coke nga putod. Ibutang anig mga malata ani isod. Anja, may fertilizer silbi ni Ja pero tambok na maghihapon ni ante. Tambok ya. Kay mga malata mo gud ni. Anja anig tubig ibubo. Ana diha tapuka ang mga malata. Arang ka eksperimento ning ang ante guys. Experiment. Experiment. Ano po siya kay mag Ang kamaadyo. sa magma na idang bunga. Anja guys. Mangumbitay na bunga. Mga bitay bunga ani ara kadagke. Ug napa ko yang lipatanan ninjo karon nga to asi yan bars nga kig stick si Ruan. Ug si wag ta sa fish pan. Kay ilang gitarang ang fish pan kay buhian man tug mga isda. Kuha na to mga binhi. Oh, na may gi-order na nilang binhi. 1,000 ka buok. 1,000 ka buok tilapia. Ija ra naghawana na. 2,000 di. Oy, day 2,000 na. 1,000 ang bayad. 2,000 kabuok tilapia. Nanja 1,000 ag bayad. Moadto ko karon tan-awon mo na ispan ni kigstick si Ruan na. Para nanay magsigig tubo. Wow, lami libre na magsudan ante. Okay guys, moadto sa pispan. Di ara guys, ag pispan ilang giadto to anay ali kahoy na Na ilang giusok-usukan kay himuan nila grenade sa tong likod sa may kahoy. Aron nga ang baha, umukusog ang tubig, ato ra mag-agi sa kilid adto. Masafety ang ilang pispan kigstick si Ruan. Naarang kay kugihan na dinhi buyag ning bars ni buyag. Isa ka na sa ate par. Tala. Ayaw. Ayaw na sa ate oy. Di okay ra ning naog ko. Ay nga naman nilong. Indong dukdukan. Amo tigda ka par. Ay aron mo lubong. Okay. Okay. 1 2 3. Iya. Iya. Ilang gipalubong guys na Ana. Okay na par. Okay na. Tabyog. Wala tabyog. Ilan na pong gisugdan adto bukot-kot. Okay na. Kay naarbay 2,000 ka buok tilapia ni ibuhiun. Long no? Puhon. Okay na. Nanay jang kuan kaning rinanan long no. Kanini ay tubo ni Kay arong ligon. Di na magtujang-tujang. Kalau agi ni ante, Puhon. safety na. Si wag og si along yan bars ilan ang gi tarang agvispan guys di ana kay buhian ni sa guys kani si Jahi mo nag-grenade na na aron umubaha ana mo agi ang tubig mo nagikutkutan nilong yan bars hala nindo to nung tanaw long agilibisan ang ginit na to hala nindot na laginig mahmanlong no wow mo ni ang vispan ni along yan bars. Yung poultry pa dyan. Napa di ijang poultry kari di Oh, libre na kadto sa along pon. Okay. Di na sila nang gikaos na. Di apay na misbi si along tuni.
Ha? Ay, nakaos di po sa lungton eh. Dapat si Bubog. Nagdughaw og kini bang na ay binuungan kay kasag kaado ni musiga kay ara nang kagaay. Maadyo isugnod. Iyay. Sama bisa ka wag paghinay. Sabog ang auntie guys, ang kakugihan gadyan ang auntie. Ang auntie ni Nagals. I-vlog na lang ni na. Okay, ug karon di ana ilang gitiwas ang Vispa ni Along Yanbars. Ijang manghod si Along Bunsing ning tabang ug si Along Junbin. Junbin day? Si Along Junbin usab ning tabang ang ulitaw nila. Naa. Dakuan pa ni glasyo lang no? Luagan pa ni siya. Lauman pa kay ijang kusog ag tubig. Masipti ag Vispan basta abirto dari skilid na greenage. Di agpalawag. Ito pong asalong. Asa ito pong long? Ito na siya, boss. May dating alibit pa doon. Ah. Sibubog pa itig palalong. Buhay tig Tig bundo. bundo. Saan lagi nanurok pa wala. Oh, sinso. Di po sibubog. May tig pala. Huwag siya lang yan bars. Ay, katungkuan. Ay, dakang tubo. Singan da to. Ano ko piko? Lami piko ni ba? Piko sa mga no. Uy, piko jud long. Kana may nindot long. Lami na kay sa bundo. Dahil mo bon. Darang pa niyo. Tuloy sa kay makuan man ah. Tahig no. Mga manok no. Mao dyan sila nga kuruk no. Pruk. Nanawag manok. Jabot beso. Tama. Lang tininood na silang imo ha. Nindot lang. Lamog kuan ba kanang lamog dot kay kuan piko. Kumidya rin ako yan. Wag aja na nagkuan wag na nagamago ka. Long, dali ra ka kagisingat sa piko. Ang hunat man mao bitog ang batang day. Mo na nakakuan ka piko ko. Oh. Basta mo nga ina tagang batang dari nangasag. Tanawa lang bunsing ah, gipaningat ka buyag arang ka exercise no. Bisa na na pian sa atong hawak ti. Bitaw. Di mo magmanilig sakit man eh. Muna nakalamig na sinusuday no? Wala kay putlon, dali na maputot. Na magali-ali sinso ang katapat. Sinso nga gamay og dako yan na sino. Kaya na ang pangdagko to isang kuan. Namiin pa doon na kadyo init no? Mangga lang nasagad sa manok anday? Ay, mangga di ay dana. Trabaho kay inyang hapon sweldo. Eh, Trabaho kay sweldo. Inyang hapon. Trabaho daw ko na. Diyan sila guys, ya. Sila nanggi trabaho ag Vispan. Kay butangan man ig isda. Daghan. Isa kalibo ka buok. Ay, 2,000 di ay. Daghan na 2,000 ug mo na managko. Ipalitang isda. Sabi.
Diya, og tumon pod guys, tumo pi manok. Mag-ihaw ra sila. Napay mga itlog, libre. Diya, gusto pog isda, di apod. Wow, lumi, ano? Diya, og gusto pog gulay, kay, diyan pa ilang garden to Ay, mga pitsay, similya na itanong pa. Ano mo saging sa balilihan? Libre ka, Adjo. Anda, guys, tanawag saging nga pang bita, yelo nag-uban na. Di og mahinog, deora. Magkaon, magkuha ra ato sa ibabaw. Wow, wee, dami ano. Salamat sa saging. Hinog naman ay baning. Deora magkuha lagi ante. Kaon na may. Dara, nakasok ang ako. Okay, maora to guys. Nagang salamat.